One spiritual teacher has said this: God has a plan for your life. The devil also has a plan for your life. Be wise enough to know which one to battle and which one to embrace. Nga sa ato pa, ang Dios adunay plano para sa imong kinabuhi, ang yawa pod adunay plano para kanimo. Pag makinaadmanon sa pagpili, hain aning duha imong kontrahon ug hain sad ang imong sundon. Mga igsuon, karong adlawa ang Ebanghelyo from the Gospel of Saint Luke chapter 16 verses 1 to 8. Nagdasig nato sa pagpamalandong kalabot sa duha ka pamaagi sa kinabuhi. Ang pamaagi nga kalibutanon ug ang pamaagi sa Ebanghelyo. These are two opposing ways of life, the way of the world and the way of the gospel. Aton nadungog ang sambingay sa tikasan nga pinialan, the parable of the dishonest manager. Daghan siguro ang makarelate ani kay karong panahuna. Daghan kaayo tagkasinatian sa mga taong tikasan, limbungan ug mapahimuslanon. Diya sa gobyerno, sa opisina ug bisan diha sa atong gagmay ng mga katilingban. Walay asong ang makumkum, dili ba? Kadugayan ang binuang masakpan. Kung dili manggani ka masakpan karon, masakpan ra ka ug mapuhon. Kung dili manggani ka masakpan dinhi, masakpan ra ka somewhere else. Kung dili manggani ka masakpan sa mga tao, well, labing siguro masakpan jud kas Ginoo. Diya sa sambingay, ato nadungog. Ang tikasan nga sulugoon, nasakpan kadugayan sa iyang aggalon. Unya, humanasakpi ang tanan niyang binuang, milihok siya dayon. Arang pagsiguro sa iyang kaugmaon. Unsa may iyang gibuhat, maro kaayo ning tawhana. Iyang gipatawag ang duha ka tawo nga may dagkong utang sa iyang agalon o giminusan ang kantidad sa ilang mga utang. Ang nakautang og usa gatos, kataro nga lana, gihimo niyang 50. O ang nakautang og usa ka libo ka bakid nga trigo, gihimo niyang 800 na lang. Sa iyang hunahuna, kini mga tawhana karon makautang niyag kabubuton ug kun papahawao na siya sa iyang agalon, kining duha maoy iyang duolon. Mga igsuon, kahibudngan kaayo. Tungod kay sa kaulahian, ang agalon nakadaig nining maong tikasan nga sulugoon tungod sa iyang inantigo nga buhat. This is the big surprise of the parable. Imbis nga maglagot, ang agalon midayig sa diskarte sa maong sulugoon. O gitapos ni Jesus ang sambingay, pinaagi sa pag-ingon, kay ang mga tao ning kalibutan mas maantigo mudumala sa ilang buluhaton kaysa sa mga tao nga iya sa kahayag. Oh, hala! Kamong mga anak sa Dios, magpalupig ba mo sa mga tao ni Satanas? Kamong mga binunyagan, magpalupig ba mo sa mga tao nga way pagtuo? Uy, kamong mga tigsimba diha, magpalupig ba lang mo sa mga tao nga wala makadungog sa Ebanghelyo? This is the big challenge of today's gospel parable for all of us. Si Kristo naghagit nato sa pag-inantigo sa pagdumala sa atong kinabuhi. Dili ta angay magpalupig, oy. One time in the gospel, Jesus challenged his disciples by saying, "I am sending you out like sheep among wolves. Therefore, be as wise as snakes and as innocent as doves." Matthew
chapter 10 verse 16. Kun ang mga tao nga kalibutanon makamaong maniguro sa ilang kaugmaon, kita nga mga anak sa kahayag makamauunta pod nga maniguro sa kaugmaon sa atong kalag. Mga igsoon, wala baya ni magpasabot ha nga sama sa kalibutanong tao kita usab magbinuang og manikas? No. That is not the way of the gospel. Ang gipasabot din he nga kita makamauunta pod nga mulihok ginamit ang mga gasa sa Espiritu sa Dios. Ang kalibutanong diskarte kinahanglan atong atbangan sa diskarte sa Ebanghelyo. Magmakanunayon ta sa pag-ampo. Mamalandong ta sa pulong. Magsaksi sa kamatuuran. Magpili ug magbuhat ug maayo. Mangayo tagpasaylo ug musalig ta kanunay sa Ginoo. Mao kini ang mga diskarte sa Ebanghelyo ug kini mao'y atong panlaban sa demonyo. Somebody correctly said this. The world will not be destroyed by those who do evil, but by those who watch them without doing anything. Ang makaguba sa kalibutan, dili ang mga tao nga nagbuhat og daotan, kundili ang mga tao nga way gibuhat, bisan atubangan sa mga binuang. Atong pag-ampo, mga igsuon, no? Nga kita aduna gyud buhaton aron ang yawa dili magmadaugon. Imagine for example, labi na kamo mga batan-on diha nga kanunay gyud regularly mag-post diha sa social media. Can you just imagine kung ang matag usa mag-post og usa ka importante nga Christian value o kaha Bible verse, even one Bible verse a day imong i-post. Sus, kabalo ba mo og unsa tagadaghan kitang mga Kristiyanos? There are 2.5 billion Christians all over the world. Just imagine, half of it, mag-post lang ta og usa ka Bible verse a day diya sa social media. Di ba ka malumos ang social media o mga pulong sa Dios kada adlaw? Pero, gibuhat ba na nato? Daghan kay mga nega people sa social media. Kunya, atos lang ipasagdan. Ang mga positive people, ang mga anak sa Dios, wa may gi-post nga maayo, usay mo apil panunta sa mga gipang-post nga wa joy mga hinungdan, no? Or just imagine for example, if each one of us will try our best to do one good thing every day. There are 2.5 billions of Christians. Bisan lang 1/4 lang ani ang magbuhat ug maayo kada adlaw, bisan usa lang. Oh my God, how big the difference we can make, no, for the life of the world if we do this every day. Let me end with a story. Day usa ka manager nga nagtrabaho sa usa ka construction company nga gipanag-iya sa usa ka dato. Ang maong manager wala magsalig sa iyang sweldo, nganuman manapi siya maayo, pinaagi sa pagtipak sa budget sa ilang mga projects. Kuhaan niyag tag 20%. Usa ka adlaw ni ana, gipatawag siya sa iyang amo. Sus, gikuyawan siya. E basing nasakpan na ang iyang mga daotang gihimo. Ningon ang amo niya, 30 na katuig nga nagtrabaho kanako. Og naghunahunag ko nga, paritayro na ka. Sus, gikuyawan siya samot. Pero sa dili pa na mahitabo, mingon ang amo na ako'y ipahimo nimo nga dakong project. This will be your final project worth millions of pesos. Sus, murag ni siga yang mata. Maghimo ka para nako og usa ka dako og nindot kayo nga mansyon. So mingon ning manager, boss, ariglado, ako'y bahala. Og tuon man, gitrabaho niya ang dakong project. Og tungod kay last naman lagi to, final project naman, gidako niya ang gikuhang porsyento sa budget. Ambis 20% ra yang murang ibulsa, karon 50% yod ang yang gibulsa. Kaysa yang hunahuna, one rabay laing project nga mapangwartahan. So, very substandard yod
ang iyang gihimo, 50% good iyang gibulsa. After 1 year na humanajud ang project niya, during the inauguration, misulti ang amo. Niingon siya, karong adlaw, gusto na ko pasidunggan ang usa ka tawo nga sulod sa 30 ka tuig nagtrabaho na ko ang akong manager nga sinaligan pag-ayo. Ug agig balos sa iyang pagtrabaho para sa kumpanya, ako siyang gantihan ug usa ka mansyon. Manager, kining mansyon nga imong gihimo, ako ning gasa pahalipay nimo. Ang manager nga nakadungog ani, hapit makuyapi sa kaguol kay ang maong project nga iyang gi-substandard pag-ayo para di ay niya. Mga igsoon, ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan maoy project nga gipatrabaho sa Dios kanato. Hinaut unta ato ning ayuhon sa pagtrabaho ug dili nato i-substandard aron dili ta magmahay sa kaulahian. And we always remember this, God has a plan for your life. The devil also has a plan for your life. Be wise enough to know which one to fight and which one to embrace.